Mayong buntag! Hallelujah. No? Salamat sa Ginoo, salamat kay Pastor Alita sa pribilehiyo nga mahimong magamit na pud karon to deliver the message diha sa Ginoo. Actually, sa dihang namalandong ko sa pulong sa Ginoo ko, Lord, tagay ko sa imong right message. Wala jud ko kabalo nganong gidala ko sa Ginoo ani ato ang pagahisgutan karon. But I believe no sa ako ang na-experience sa dihang namalandong ko sa pulong sa Ginoo, it is very important, especially sa atong panahon karon, no? And nakoy hangyo ninyo para mahimo nato ning masabtan, ayog sugot nga naglingkod lang ka dinha, ayog sugot nga ma-distract ka sa imong cellphone, ug ayog sugot nga mugawas ka ning dapita nga wala kay makuha ug walay mausab sa imong kinabuhi. Because the purpose sa word ni God is to change us and to mold us. So ayog sugot nga di ka kadawat, dawata, sabta, and then apply it sa atong mga kinabuhi. Manindog tatan para sa pulong sa Ginoo. Kung tamang gihangyo sa pagtindog. 1 Peter chapter 2 verse 8 to 4 nagingon ang pulong sa Ginoo. You are coming to Christ, who is living cornerstone of God's temple. He was rejected by people, but he was chosen by God for a great honor. And you are living stones that God is building into His spiritual temple. What's more, you are His holy priest through the mediation of Jesus Christ. You offer spiritual sacrifices that pleases God. As the scripture says, verse 6, I am placing a cornerstone in Jerusalem, chosen for great honor, and anyone who trusts Him will never be disgraced or be disappointed. Verse 7, yes, you who trust Him recognize the honor God has given Him. But for those who reject Him, the stone that the builders rejected was now become the cornerstone. Verse 8, and He is the stone that makes the people stumble, the rock that makes them fall. They stumble because they do not obey God's word, and so they meet the fate that was planted for them. Mag-ampot ang mga igsoon. Hallelujah, dalaygon nga Dios ug mahigugmaon sa tanan. We pray this morning, Ginoo, that you will touch our heart. Pun-ami Ginoo, pasabta mi Lord ug aduna mi maaplikar sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. I pray sa tanang corner ani nga dapit, Lord God, mahimo gyung dili mi mababagan sa kaaway Ginoo. Mahimo namong ma-internalize, mahimo namong makuha gyud Ginoo ang imong mensahe karong buntaga Ginoo. Bless us today, Lord. Salamat Ginoo, in Jesus name. Amen. Pwede namang lingkod mga igsoon. Ato sa palakpakan ang presensya sa Ginoo. Hallelujah. Okay. Sa bersikulo nga akong gibasa ganina, no? It was mentioned there a cornerstone. No? Nag-mention dito og cornerstone, okay? Siguro dili ako sa pagtuon ako sa pulong, I am not familiar aning cornerstone. So I made a research para mas masabtan ako o para mas masabtan nato, no? Ang cornerstone nga gihisgutan sa Biblia is mahimo na itong masabtan unsay kalabutan and unsay connection nato sa itong kinabuhi. No? By the way, the title of our message this morning, karong buntaga, is Cornerstone or Living Cornerstone of God's Temple. Akong gihangyo atong taga-tech team to show us some pictures for reference para mas masabtan nato unsa jud ining cornerstone. Kay once dili nato masabtan, dili nato makuha ang message. Okay. Kani siya, mo na ang example sa cornerstone, kanang cross na sa angle sa picture, mao na siya ang cornerstone. Next picture please. O see, sa actual nga building sa unang panahon, no, kanang wala ga color og red and black, mao na siya ang cornerstone. Last picture kung naa pa. Wala na, okay? Mao na siya ang gihisgutan sa Biblia or sa verse nga akong gibasa ganina, ang cornerstone. Okay? Unsa man dining cornerstone? In the dictionary, it is a stone forming a part of a corner or angle in a wall, or it is a basic element sa usa ka foundation sa usa ka building.
Historically, the cornerstone was the most important part of any building, no? Ang kaning cornerstone, isa ni siya sa pinaka-importante nga part sa ka building sa history. Siguro kung na yung mga engineering din na yung mga engineers, sa ako alang pagkahibalo, ang kaning cornerstone sa una, karon sa mga building nga gigamit, is mo ni siya ang nahimong beam. No? Na kanang hanging, matawag siya tie beam. Then, wako kabaloon sa tawag anang sa ilalom, basta beam ang akong nahibaw-anan nga modern nga term karon to support, no, para makabaton og maayong foundation ang usa ka structure sa building. Akong balikon na historically, the cornerstone is the most important part of any building, no? Tungod kay the total weight of an edifice rested on this particular stone. Sa ato pa kung sa structure, ang overall weight, ang mga hollow blocks, ang mga bricks nga gigamit, ang simento, nag-rely sa cornerstone sa building. Overall weight nag-rely sa cornerstone. Which, if removed, kung tangtangon daw ng cornerstone sa isa ka structure, it would collapse the whole structure. Oh, so medyo naanatay ko ano unsa din ka-importante ning cornerstone sa structure. Kung wala di ay ning cornerstone, pwedeng makollapse ang structure sa usa ka building. Naa ba ka diha? No, padayon ta. The cornerstone was also the key to keeping the wall straight, no? Pinaagi sa cornerstone ang wall sa maong building or structure mahimong ma-maintain og pa-straight pinaagi aning cornerstone. If the cornerstone was properly set, the stone masons could be assured that the other corners of this building would be appropriate angle as well. Thus, the cornerstone became a symbol for that which held life together. No? So, unsa man ni nato pag-relate sa atong matagtag sa kakinabuhi karon? Kinsa may naa dinhi nga naay pagsulay karong simanaha? Salamat sa tulong aning pataas og kamot, no? Salamat sa kinsing ning ingog amen, no? Pagsulay sa kinabuhi, pangandoy, atong ambitions, atong achievement nga kanunay natong gigukod, atong goals in life, our career, our financial stability, nga dako kay issue sa atong mga kinabuhi, things that we need, mga butang nga atong gikinahanglan og mga butang nga atong ganahan, our safety sa atong family, sa atong kagalingon, our security, our relationship, no? Ang mga pressure nga giatubang nato everyday. These are some example sa mga butang nga naka-piled up sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi or sa kinabuhi sa usa ka tawo that needs to be aligned. Kinahanglan siya ma-align and must be built with the right foundation. Kay pwede ning makakos og collapse. Pwede ning makakollapse and makakos og desperate and wrong response and decision sa atong matagtag sa kakinabuhi. Can I get an amen to that? Okay. Gingon din sa 1 Corinthians 10 verse 13. Ingon ang pulong si Ginoo. The temptation in your life are no different from what others experience. God is faithful. He will not allow the temptation to be more than you can stand. When you are tempted, He will show you a way so that you can endure it. No, so wala day pagsulay, wala day testing, wala day tay hadlok nga maagian sa ato ang person nga kinabuhi nga dili nato ma-overcome. No, unsay ingon sa Ginoo, ihatang tagaan og pamaagi para ikaw ug ako mo endure, no, mulahutay sa tanang sirkumstansya sa atong kinabuhi. Amen. Usahay, no, sometimes, kita nga mga tao, mahimutang buta usahay, or mahimutang bungol panalagsa diha sa kamatuoran. Tungod sa daghang mga butang sa kalibutan, na mo pabisi nato ug makapawala nato sa focus diha sa Ginoo. Ingon dinhi sa Luke chapter 1 verse 20. And behold, you shall be silent and unable to speak until the day when these things takes place, because you did not believe
in my words, which will be fulfilled in their proper time. Amen? So sa diha dayang mabisita sa daghang butang sa kalibutan, mahimo daytang mawala sa focus, dili mahimong sentro ang Ginoo sa atong kinabuhi, no? Og pinaagi niini sa dihang mahitabo ni sa atong kinabuhi, no? This is the time dinhi na makasugod pagsamok-samok og pagpanghilabot ang kaaway sa atong mga kinabuhi. No? Sa dihang mawala ta sa focus, sa dihang mawala ta sa sentro sa Ginoo, mao ni nga time ang yawa makapanghilabot, makapagsugod na sa pagsinamok sa imuha ug sa akong kinabuhi. That's why ang tawo natay gitawag og walls of protection. Ingna imong tapad, walls of protection. No? Unsa man ning walls of protection? Kaning gitawag na kog walls of protection, nagprotektar ni sa imong hunahuna. Kaning walls of protection, nagprotektar ni sa atong emotion. Kaning walls of protection nga kung hisgutan, nagprotektar ni siya, nagprotect ni siya sa atong physical nga aspeto sa kinabuhi, sa atong spirituhanon nga aspeto sa atong kinabuhi. Kaning walls of protection nga kung gihisgutan, nagprotektar ni sa atong mga kasing-kasing. Because unsay gitanaw sa Ginoo sa atoa, dili atong kagwapo o kagwapa, kung dili atong heart. That's why our heart needs to be protected. Kaning walls of protection nga akong gihisgutan, gaprotektar ni sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Kaning walls of protection nga akong gihisgutan, nagprotektar ni sa atong family, sa atong ministry. Nagprotektar ni sa atong relationship diha sa Ginoo. Walls of protection. No? So sa ato pa diay, kaning walls of protection nga akong gihisgutan, dili pwede og huyang, no? Sa Pilipinas, unsa may walls of sa Pilipinas, familiar kay ta ning walls of protection. No? Koral, pader, no? Sa US, sa ubang nasod, sa mga dato nga mga nasod, dili kita kakita og mga balay nga naay koral. Nganuman, nag-rely sila sa technology, sa camera, na sila yung mga laser sensors. Pero diri sa Pilipinas, ang atong walls of protection, coral gyud, no? Naay mga kawayan nga coral, naay mga net nga coral, naay simento nga coral, napay uban nga naay kurente ilang coral. Ang uban naanay coral na pagyu-iro, no? For protection. Kay ang kanida yung protection, dapat din siya, ligon ni siya, ug dapat ang kaning walls of protection, ang wall of protection nga structure, naani siya cornerstone para dili siya basta-basta, as foundation, para dili siya basta-basta masudlan. No? Para dili siya basta-basta maguba sa kaaway, ug dili siya basta-basta dayon mahugno sa dihang moatake ang kaaway sa atong kinabuhi. I am talking about personal walls of protection, dili sa balay, ato ang personal, no? Dapat ligon, dapat naa siya foundation, na ay cornerstone para ang structure sa wall ligon og dili basta-basta mabungkag og makasulod ang kaaway, makasinamok sa atong kinabuhi. Napa pa kadiha? Nigingon diri sa Romans 9:33, God warned them of this in the scripture when He said, I am placing a stone in Jerusalem that makes the people stumble, a rock that makes them fall. But anyone who trusts in Him will never be discouraged or disappointed. Amen? No? Naade gibutang ang Ginoo nga stone, which is the cornerstone para sa ato ang structure, sa atong personal nga wall sa ato ang kinabuhi. Mao si Ginoong Hesukristo. Nga og ang tanang mutuo dili mahimong madisturbo sa kaaway. Amen? No? Our walls of protection para malig-on dai ni siya ingon ang pulong sa Ginoo, dili dali mabungkag, dili dali makahimo makasulod ang kaaway. Dapat ang Ginoo mao ang himuon natong cornerstone or foundation ani. Og dapat tuuhan nato og saligan nato ang iyang pulong, no? Unsa toy function sa cornerstone sa akong gigisgutan kanina?
Siya ang pinaka-importante nga part nga stone sa structure. Kay kung wala ang cornerstone, kung wala si Ginoong Hesus as our cornerstone, as our foundation sa itong kinabuhi, posible nga maunsay mahitabo, mahugno. Kinsa man dinhi ang dili gusto mahugno? No? Kinsa man diri ang dili gusto mo kanang mabungkag? Amen? No, Isaiah 28 verse 16 ingon ang pulong sa Ginoo. Therefore, thus says the Lord God, behold, I am laying a Zion, a stone, a tested one, a costly cornerstone for the foundation firmly placed. No? Unsa gingon sa pulong sa Ginoo, naay gilay, no? Naay gibutang nga usa ka bato, tested one, o costly cornerstone para mahimong foundation sa atoang mga kinabuhi. Amen? And he who believes in it will never be disturbed. Amen? No? Sa tanang mutuo, dili mahimong madisturbo sa kaaway. Mga igsoon, dili siguro perfect, no? Dili siguro perfect ang atong mga kinabuhi, ang atong mga kinabuhi diri sa kalibutan karon. Ang uban halos gibuhat ng tanan para muangat sa kinabuhi. Ang uban siguro hapit na mo give up, na uban siguro nato kanang nangaluya na discourage, gikapoy na anay na busy o ginukod sa og tuyok-tuyok sa paggukod sa mga butang sa kalibutan. Ug basin na anay nangahiwi, no? Basin ang kanay imong walls of protection, basin nangahiwi na kahugnoon na ang imong wall tungod sa kabisi nimo sa kalibutan. Sa kabisi, basin sa kabisi nimo igsoon or ako basin sa kabisi nato, wala nang taga-care aning gitawag na tug walls of protection. Wala na ta nag-care sa atong structure sa kinabuhi. No? Basin sa kabisi nimo, wala na nimo gibantayan. Wala na nimo nakit-an. Basin na pasagdahan lang na, nang gabok na, hapit na nabungkag, o pwede na manghimong kasulod ang kaaway diha, or mas worse, basin na open na gyud na diha kay wala kay pagtagad og nahimong inside and outside makago through na ang kaaway sa atong kinabuhi. No? Tungod sa atong nga kabisi. Ingon sa 1 Peter 2:6 ngadto sa 8, I am placing a cornerstone in Jerusalem, chosen for great honor, and anyone who trusts him will never be disgraced or disappointed. Yes, you who trust him recognize the honor God has given him. But for those who reject him, the stone that the builders rejected was now become the cornerstone. And he is the stone that makes people stumble, the rock that makes people fall. So they stumble because they do not obey God's word. And they meet a fate that has planned for them. Igsoon, kung unsa may estado sa imong kinabuhi karon, wala jud ko kabalo. Ang ako lang ikasiguro karong buntaga, walay usa nato nga wala nagkinahanglan og protection sa ato ang kaaway. No? Siguro hayahay imong kahimtang, stable imong financial, feeling nimo okay man amo ang kinabuhi. But I'll tell you, walay usa nga naa nato dinhi karon nga wala nagkinahanglan og walls of protection batok sa atong kaaway. See, the world is getting worse. Ang kalibutan nagkagrabe. Ang ekonomiya dili masabtan kung ugma saka pa ba, sunod adlaw ubos pa ba. Ang mga tawo siguro dili nato na mabati dinhi kay mga Kristohanon man ta, but if mutan-aw ka sa balita, mutan-aw ka sa ubang lugar, pagsulod sa pandemic, mga drivers, jeepney drivers sa Manila, nang kilimos na lang, wala na sila gikaon. No? Ang mga tawo, mubuhat na og mga butang nga dili maayo para makakaon ilang pamilya. Daghan ang mga nawad-ag trabaho. No? And dili ta makaingon sa to nga dili ta kinahang protection. Sa kalibutan, walay stable. Ang Dios ra mo'y stable. Sa kalibutan, walay permanente, dili kasaligan atong trabaho, dili kasaligan ang unsa nang imong gasiligan karon.
tungod kay ang Ginoo ra ang tinuod nga pwedeng masaligan. Ang Ginoo ra ang dili mausab. Ang Ginoo ra ang unsa siya sa una, mao ra gihapon sa atong panahon karon. And that is God nga gustong ipasabot sa pulong sa Ginoo nga himuon natong foundation, our cornerstone sa atong structure sa ato ang kinabuhi. Amen? Unsa may estado nimo karon, no? Sama sa kong gingon, walay isa na to nga wala ni kinahanglan. God is encouraging us, each and every one of us, karong buntaga, to build up, nga magtukod og walls of protection with a cornerstone nga mao or a foundation nga mao si Ginoong Hesus. Kay ngano, kung weak na imuhang walls of protection, pwede nang gubon sa yawa o iyahan na putang hilabtan. Pero kung ang Ginoo, mo ay ato ang cornerstone, mo ato ang foundation, no? Dili og dili basta-basta mahimong mabungkag ang atong wall of protection. Tuplak pa ka ng Ginoo, Migson. Karon, how to build walls of protection with God as our living cornerstone and foundation. Na ako'y tulo ka point nga pagahisgutan karong buntaga. Unsahon man nato pag-build og walls of protection nga si Ginoong Hesus ang mahimo natong cornerstone, no? Number 1, 1 Peter sa ato ang key verse. Point number 1, 1 Peter chapter 2 verse 4. My point number 1 is come to Christ. So to'y point number 1. Come to Christ. Come to Christ who is the living cornerstone of God's temple. If naali ang Ginoo as our cornerstone sa atong kinabuhi, ang tanang kabugaton or ang weight nga atong gidaladala sa atong kinabuhi nga resulta sa paggukod-gukod nato sa kalibutan, pagkabisi nato sa kalibutan, mga problema, mga kabalaka, ang tanan daing kabugaton kung si Ginoong Hesus ang atong cornerstone, mahimo daing mugaan. Ngano man, unsa daytoy function, unsay purpose sa cornerstone? Iyahang sa structure, siya ang gibundakan sa tanang overall weight sa maong structure. So sa atong personal nga kinabuhi, sung Ginoong Hesus ang atong cornerstone, tanang kabugaton, resulta sa problema, sa kabalaka, piningitag unsay pangitan trabaho, makakaon lang ta, ang tanang mga kabugaton, mga kahadlok nga atong maabot sa atoa, mahimo daing mugaan. Because naa si Ginoong Hesus as our foundation. Kay without God as our foundation, pwede tang mo collapse. That's why kung makatanaw ta sa balita, dato na kaayo, bilyonaryo, anak kong bilyonaryo, ningambak sa building. Why? No? Tungod sa kabalaka, tungod sa anxiety, depression, and walay Ginoo foundation sang kinabuhi. They think nga ang paghikog, pagputol sa ilang kinabuhi is a solution. Pero kung Kristohanon ta, it's not an option. Ang paghikog is not an option. Kaya itong kinabuhi, dili rataman dire. Kung maghikog ta, we will suffer eternal death dito sa hell. So, dili option ang paghikog. If you think, grabe akong problema, tanawa na imong palibot, nag-pandemic, naniwang baka. Tanawa imong palibot, nag-lockdown. Unsay nahitabo nimo, nanambok, nanagko, man hinon na itong mga bilbil. No? Inood, nag-pandemic, nag-lockdown sa pagadian, dili ta basta-basta makalakaw. Kabalo mo, unsay nabuhat nako pag-lockdown. Nahimo nako nabuhat ang mga butang nga akong gusto. Kay lockdown, no? Atong pag 1 March last year, nagasimbol kog motor, wala ko'y trabaho, lingaw kay ko, namuhi kog kanding, namuhi kog manok, no? Wala ko pasagdihi sa Ginoo. Ug wala ko nabalaka kay He is my cornerstone. Siya ang foundation. And I know, ang mga imposible, ang mga hadlok nga butang nga makita nako, kaya sa akong Ginoo. Amen? Matthew 11:28, ingon ang pulong sa Ginoo. Come to me, all who are weary
and heavily laden, and I will give you rest. Amen? So, number 1 to, usa ka pamaagi nga mahimo natong ang Ginoo mahimong cornerstone or foundation sa atong kinabuhi was we need to come to Christ. Ikaduha, be the living stone. Okay? Living stone that God is building into His spiritual temple. No? Ang living stone, mao ni ang living stone nga gibuild sa Ginoo para siyang spiritual temple. Ang living stone means dili patay. Ang living stone manggod, kung magtanaw ka tong structure ganina, ang cornerstone mao na siya patungan sa living stone. Bali, sa modern nga panghuna-huna para ma-visualize nato, ang cornerstone, ang beam, siya ang pinaka-base, ang mga hollow blocks, mao na ang living stone. Bricks manggod sa unang panahon, dili man hollow blocks. So, ang foundation, ang cornerstone, ang base, ang gipang patong sa cornerstone, ang living stone, ug kita na. Amen? When we say living stone, dili pwede ang patay nga bato himuong mapatong sa cornerstone. Kay kung ang ipatong sa cornerstone, gabok, ang ipatong sa cornerstone, patay nga bato, posible ang whole structure nga gibuild na ay weak link, na ay luya nga bato dito nga mukosya o hugno sa maong structure. That's why God is calling us, kung siya ang cornerstone, ikaw, igna ako, ang living stone. No? Kung living stone, dapat ka na ay buhi nga pulong gikan sa Dios taga-adlaw. Because dili ta mahimong buhi kung wala ta gikaon nga buhing pulong gikan sa Dios. Dili ta mahimong panalangin sa uban kung kita wala ta gipanalanginan sa Ginoo. Wala tay mapakaon sa uban kung kita wala ta gikaon gikan sa Ginoo. Mao nang gi-consider ta or gitawag ta sa Ginoo nga mahimong living stone nga nagpatong sa Ginoo as our foundation. Buhi tungod kay naay buhi nga pulong gidawat every day sa atong mga kinabuhi. No? Episode chapter 2 verse 20 nigingon, built on the foundation of the apostles of prophets, Christ, Jesus Himself being the cornerstone. No? Tingnan rin sa 1 Peter 2 verse 9. Ang living stone, no, is built in God's spiritual temple. Kato kung gingon gini, akong balikon, ang gipail ani, gitawag sa og living stone, kita ni. Og dili magmalig-on ang structure kung ang living stone patay, gabok og hiwi. No, naitulo ka butang. Ang structure dili sa mahimong lig-on kung naay patay, hiwi og gabok nga living stone nga gibutang. No, unsa maning patay katong gi-mention ako na ginina, wala na gidawat nga pulong sa Ginoo sa kinabuhi. Unsa maning hiwi? Wala na align ang Ginoo, ang kinabuhi diha sa Ginoo. Unsa maning gabok, ang tawo na wala ganay pulong, walay lack of kanang wisdom, knowledge and understanding gikan sa truth sa kamatuoran, mao ni ang mga tawo nga gabok ug mao ni nga mga tulo ka mga tawo nga dili pwede mahimong living stone ipatong sa cornerstone. Unsa to? Patay tungod kay walay buhing pulong gidawat, hiwi tungod kay ang kinabuhi wala na align sa Ginoo, gabok tungod kay kulang sa wisdom, knowledge, and understanding sa kamatuoran sa Dios. Sunod mga igsoon, tingin din sa 1 Peter chapter 2 verse 9. You are chosen people, no? Kaning mga living stone nga gitawag sa Ginoo, dili ni ordinaryo nga tawo. Tanawa na imong tapad. Ordinaryo naong dili. Tanawa sa pika side. Ordinaryog naong dili. Dili ni mga ordinaryo nga tawo ning living stone mga igsoon. Sa Biblia sa 1 Peter 2 chapter 9 gihisgutan dinhi kaning mga tawhana nga nahimong living stone mao ni ang mga chosen people, a royal priest, a holy nation, and God's very own possession. Ignay mong kagalingon, ako na.
And as a result, you can show others the goodness of God, for He called you out of the darkness into His wonderful light. Ang pagpangimbitar is just a result. Resulta. Ang pag-say sa goodness sa Ginoo is just a result. Sa dihang nahimot ang living stone nga nagpatong sa cornerstone nga mao si Ginoong Hesus. Amen? Point number 3, o katapusan. Trust Him. Sabi ni Saya pa, sa haligi, salig kaniya. No? Trust Him. You who trust Him, recognize the honor God has given Him. But for those who reject Him, the stone that the builder rejected was now become the cornerstone. Katong mga ning salig ay kang Ginoo, no? Mahimo gyud tong dili mahimong bation nga mahimong madisturbo ta ba? O katong mga nin reject sa mga builder nga ning reject kang Ginoo, no? Wala no nila na realize nga ang ilahang gi-reject mao ang pinakaimportante sa ilang structure, which is si Ginoong Hesus. Trust Him. Nganong mosalig ta sa Ginoo? Saligi ang Ginoo. Kay ang Ginoo mas dako pa siya sa imong mga problema. Tinuod ba? No? Kinsa may nay problema dire? No? Usahay ra ba kita mga tao sa diya maka-encounter tag problema, no? Ato ding anginon ang Ginoo. No, sa dihang natay grabe nga giagian, ato ding anginon ang Ginoo. Which is mao unta toy solusyon, siya unta tong pinaka-importante nga dapat kung sa structure pa ang gi-reject mga mao ang pinaka-importante. Usahay sa atong kinabuhi kung dasmagan ta grabe nga problema, no? Usahay mahimo na tong Lord, kadiyot lang Lord ha, ako sa ning atubangon akong problema. Lord, kadiyot lang Ginoo, grabe ni akong pagsulay karon. Dili sa kumusimba, dili sa kumusel group, kadiyot lang ako sa ning atubangon akong problema. Unsa ka hero? Wow, maayo kay ka kung inana ka, no? Tungod kay ang Ginoo, siya lang ang makabuhat sa mga imposibleng butang. No? Ug walay makalabaw pa sa Ginoo. Miskin pag unsa ka bilyonaryo, Bill Gates pa ka, dili ka kalabaw, dili ka makatupong sa Ginoo. No? Unsa man na imong gasaligan in a snap of a finger sa Ginoo, kung moingon siya nga i-stop na gasalig ka sa imong kadato, i-stop na imong kadato. Pwede nang mahitabo. Mo na nga matag usa ka nato, no? Dili gyud option ng ako'y problema Lord, time out sa ka Lord ha, ako sa ning kuanon. Dili sa kumusimba ako sa ning sulbaron. Ayaw, no? Tungod kay ma-prostrate lang ka. That's why we need nga mosalig sa Ginoo, kay ang Ginoo mas dako pa sa atong problema. Ang Ginoo mas dako sa atong problema ug kaya niyang buhaton ang mga imposible nga nakita nato everyday nga ning attack nato. Because kana mga imposible illusion na sa yawa. Sa Ginoo kaya na niya, no? Ang Ginoo ang pinaka-importante sa tanang kinabuhi nato, sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, sa pagpangitag trabaho, no? Ang Ginoo ang pinaka-importante. He is our cornerstone. No? Ang tanan background lang based on my experience mga igsoon. No? Based on my experience. Nagdako man jud ko nga Katoliko, no? Sa una bago ko na Christian, murag it is very impossible to me nga wala na kay kwarta, wala kay trabaho. Pangayo lagi sa Ginoo. Kasi sa mo wala migitudloan na ng mangayo sa Ginoo. Kung naa kay panginahanglan, trabahoon nimo. Kung naa kay gustong ma-acquire, trabahoon nimo. Pero unsay nakatunan ako sa akong asawa, siya nga, pangayo sa Ginoo. Na ako'y gusto, na ako'y problema, moana ra akong asawa sa una. Pangayo lagi sa Ginoo. No? Dili na ko na masabtan. Tungod kay wala pa ko'y lalom nga relasyon sa Ginoo. Mingon siya, grabe ang trust sa akong asawa sa Ginoo. Tanan namang problema sa ma-action ako kasuko kay nabuang naman siguro ni akong asawa. Tanan namang problema sa kwarta namo sa una. Ginoo man yung pangayuan. No? Tungod kay lahi ako ang mindset kay wala pa ko nahimong ning lalom diha sa presensya sa Ginoo.
But sa dihang naka-experience ko unsa kamaayo ang Ginoo, sa dihang nakabalo ko unsa iyang plano sa kuha, sa dihang nakabalo ko nga unsa day mga pwede niyang buhaton, mga imposible, mga igsoon, mga imposible, pero pwedeng nahitabo o gihimo sa Ginoo sa kong kinabuhi. Makaingon pa kaha ko karon nga naapay dili kaya sa Ginoo? Wala. Kana mo na nga ako maghisgot tag pagsalig diha sa Ginoo. Ayaw pagduha-duha. Tungod kay ang Dios, no? Siya ang nakakita sa mga imposible. He is able and capable. No? Makaisbog siya sa mga buntod padulong sa dagat. Kana pa kaha imong problema, kana pa kaha imong sitwasyon karon, kana pa kaha imong giagian karon, kana pa kaha mga butang nga imong gikabalakhan. Salig sa Ginoo. Ug sigurado ko dili jud ka magmahay ug dili ka pasagdahan sa Ginoo mga igsoon. Amen. Jeremiah 17 verse 7 nga to sa 8, ningon ang pulong sa Ginoo. Blessed is the man who trusts in the Lord, whose trust is the Lord. He is like a tree planted by water that sent out its roots by the stream and does not fear when heat comes, for its leaves remains green and is not anxious in the years of drought, for it does not cease to bear fruit. Sa diya dayong mosalig ta sa Ginoo, no? May sama dito sa katanom nga gibutang dito sa dapit sa lugar na naay permanenteng tubig, because God is our living water, no? Nga maabot ang ting-init, unsa may kanang pinakakontra sa tanom? Ting-init. Kay kung ting-init, kung ang tanom mo, experience on taas kayong ting-init, El Nino, kung ako masayop, posible nga mamatay siya. Pero unsa gingon sa Jeremiah, nga akong gibasa ganina, kung musalig dayta sa Ginoo, sama ta sa usa ka tanom, nga gitanom duol sa tubig, nga pwede na tong ipaana atong ugat, nga ang atoang mga dahon, magpabilin nga green, o kung maabot ang ting-init, dili mabalaka, kay walay pag-undang ang pagbunga. No? Kung ibutang na to na sa itong kinabuhi, magduha-duha pa kakagsalig sa Ginoo. No? Kung maabot ang pandemic, kung mudaog ang ekonomiya, kung naapay laing pandemic, Lord, di may mahadlok. Because we trust you. Kung maabot ang grabing problema, kung atakihon pa ka grabing kahadlok, trust Him. No? Tungod kay dili ta niya pasagdan. Amen? Atong palakpakan ang Ginoo mga igsoon. Sa katapusan, para mahimo dayang magmalig-on ang atong gitawag og walls of protection sa atong mga kinabuhi. Simple kayong mensahe karong buntaga, and I believe, no, kanang naigi-input ang Ginoo sa inyong mga kasing-kasing karon. Tungod kay ako nga nahimong nag-deliver ani nga message sa Ginoo, grabe ang akong nadawatan, no? Para day mahimong ang atong kinabuhi, ang atong walls of protection sa atong kinabuhi, mahimong magmalig-on. Simple, let's put God as our living stone and foundation sa atong mga kinabuhi. No? Let's come to Christ. Mahimo tang moduol diha sa Ginoo, pinaagi sa basa sa Bible, pagbuhat sa ato ang devotional every day, moduol ta sa Ginoo, mao ni sikreto para mahimong siya ang atong foundation. Ikaduha, be the living stone. Magkinabuhi ta nga kanang mahimong living stone. Unsa gitong living stone akong gistorya ganina? Naayng everyday nga gidawat nga buhing pulong gikan sa Dios. Dili patay, dili gabok, dili hiwi. Ang kinabuhi align diha sa Ginoo, dili gabok tungod kay naay Ginoo sa kinabuhi. Naay personal relationship diha sa Ginoo. And ikatulo, let's trust in Him. No? Obey God's word so that we can show others the goodness of God, for He called us out of darkness into His wonderful light. For once, we had no identity as people, but now we are God's people. For once, we receive no mercy, but now you have received God's mercy. Amen? Daghang salamat sa pagpaminaw. God bless sa tanan. Praise. Ang una bitaw na kong gisulat, pasaylo ami Lord.
Sa nga panahon nga gi-reject ka namo. Kaingon pa po ka na igsoon. Pasaylo ami Lord. Sa panahon nga gi-reject ka namo ni adto mi sa uban. Giuna namo ang uban na ulahira ka. Di ba na may panahon ni ana? Nalimuta nga na ang Diyos. Nalimuta nga nagtagad ang Diyos nato. Abi nato, panahon sa kalisod, panahon sa balatian, abi nato, gibiyaan ta sa Diyos. Daghang kay mga tao karon nagbagulbol, asa naman ang Diyos? Anong daghang kay nangamatay? Anong naipandemic? Asa naman ang Diyos? Naara ang Diyos. Pila ka na to dire? Naka-reject, nakasalikway sa Diyos panahon nga naatay giatubang nga malisod. Pila ka na to dire? Siguro, kasagara na to. Mas nagpalaban usay ta sa tao kaysa pagduol sa Diyos. Sa Diyos, ay mundol na ta sa Diyos, kaya wanay mo ang doktor. Ato na ta sa Ginoo. Murag last resort ang tag-iya sa tanan. Pero kang buntaga, kabalo ko ni dulot ang pulong sa Ginoo nato. Magkinaunsa man ang kalibutan, magkaguliyang man ang palibot, magkagutoman ang mga tao, maghalhal. Abi na ako atong 1985, mahal na ang bugas. Maghalhal na ang tao, ingon sila maghalhal. 2021, hapsak 1,000 kapina ang mga Kristohanon gipakaon gihapon sa Ginoo. Hatagan na ta sa Dios og paagi igsoon. Iyahanang giabli tanan para sa ato. Wala na'y natago ni anatanan dire. Ni anato ang pagsugot. Ayaw basula ang Diyos unsay agian nimo sa imong kinabuhi. Hinuon saligi siya. Unsa man imong giatubang, siya'y nakaabalo sa unahan. Amen ba? Ingon ko dili siguro maklaro nato karon. Doon ay usa akong gikansilan. Nagatubang siya glisod kaayo sa iya karon. Kundi siguro na makita nganong nahitabo na karon. But ang Dios nakakita sa unahan. At tubanga lang ng karon, at tubanga lang na siya, kauban ang Diyos, kay makita ra nimo sa unahan ang hingpit nga kabubuton niya, nganong gitugutan niya. Walay butang sa atong moabot ng Kristohanon nga dili gialaw sa Lord. Ingnan niyang ayaw hilabtig niya si Job, ayaw hilabti ang iyang kinabuhi. Pwede kang makatesting niya sa iyang kabtangan, sa iyang mga mananap, sa iyang mga anak. Pwede nimong butangan og mga hubag-hubag ang lawas ni Job, pero ayaw siya patya. See? Naatanan sa Diyos. God decides everything. Walay lain. You cannot decide sa imuha. Ay, pag-decide sa imong kagulingon, ask God. Doon ay awit ni gangon, build my life. Palagod ko ibutang sa monitor og diri sa kuan. Build my life. Worthy of every song we could ever sing. Mainlove ta ni Jesus igsoon, amen. Yes, tinuod kaayo ingon ang tong ato ang nagwali, come to Christ. Kalipay, kasakit, kanihit, kadagaya. Adto ka sa tinubdan sa tanan. Ug mahimo kang buhi na patong diha sa beam. Mahimo kang buhi. Imong kinabuhi, panalangin sa uban. And the last, my favorite verse, bago kong nakabig.
Jeremiah 17. Katong dili mo salig sa Ginoo sama sa usa ka kana bitawng plastic nga bulak. Dili ka kita sa panalangin sa Ginoo. Sama sa bugang patay. Di ka kita sa unahan. Worthy of every song we could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Sabay mo igsoon. And holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Thank you, Lord. Worthy of every song we could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Yes, you are. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Jesus, we live for you. Jesus, The name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Build my life upon your love. It is a firm foundation. I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. I will be manindog mo mic on life upon your love. It's a firm foundation, and I will put my trust in you alone. I will not be shaken. I will build. Yes, Lord, seal that prayer, God. Life is will put my trust in you alone.
to yourself, I will build my life upon your love is a firm foundation. I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your and lead me in your love to those around me. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me you are and fill me with your and lead me in your love to those around. Yes. Yes, pasaylo kami, Lord, sa panahon nga nag-reject ka na mo. Salamat kayo, Lord. Salamat nagpailag ka nga ikaw. Ikaw ang cornerstone sa mong kinabuhi. Ikaw ang beam, Lord, na nagsagang na mo. Salamat nga tanang kabukato na mo. Sadya nga mong iduol ni mo, matangtang ni tanan, Lord. Magaan ni Lord. I pray for those na bukatan karong buntagan. Sa tanang na bukatan, Lord, nakasabot karong buntagan. To come to you. Yes, just come to God this morning. Isulti unsa imong kabukaton. Unsa imong kinahanglan. Unsay kasakitan nga nasa imuha. Saligi ang Diyos. Ibutang sa iya. Ang tanan nimong problema, ihatag niya. Pagkinahanglan nimo, balatian nimo. Isulti sa Diyos. Saligi siya. Ayaw pagduwa-duwa niya. Yes, come to God this morning. Ikapoy ka. Dagang kang yatubang nga problema. O pasiguro masulbad. Bisag sige kang tawag sa Ginoo pang masulbad, but continue to trust. Dili ka maulawan, Ikso, di ka maulawan. Woo! Abi sa uban, naingon anak na siya, kay Kristohanon man, nganong nibalik relihiyon. Pero once you trust the cornerstone, you will not be shaken, maulawan ang nagpakaulam, maulawan ang nagtamay nimo. Kay i-prove sa Diyos, siya ang haligi, siya ang cornerstone sa kinabuhi sa mga taong misalig niya. Ako kang i-challenge, Sigson. Akong gihagit imong una-una. Akong gihagit imong kasing-kasing karong buntaga. Do not forget unsa may imong atubangon. Come to God always. Not only to come but trust Him. Saligi siya. There is no problem too big. God cannot solve it. There is no mountain too tall, cannot move it. There is no sorrow too deep, God cannot calm it. If He carries the earth, the world, He can carry you.
gipasan sa Ginoo ang kalibutan. Ingon siya gipasan. Yang gipasan ang kalibutan. Pinaagi sa cross. He carried the weight of the earth. Yang gipasan ang kabugat sa sala sa kalibutan. Tagsa-tagsa na to pwedeng pasanon sa Ginoo. Thank you, Lord. Ginhawa ta sa bagong ginhawa sa pagsalig sa Ginoo. Ready, go. Kung sa atong buhaton, inigawas dire. Inigatubang nato lain-lain nga taste, tilaw sa kinabuhi. Tawag sa Diyos. Tawag ug saligi siya. Kaya mo salig niya, dili maulawan. Dili na to pakaulawan mo ang Diyos igsoon. Sa pagbiya kaniya, abi na to wala ang solusyon sa Ginoo. Naan niya tanan. Usay di patakasabot sa diyang moatubang ta. But continue to trust, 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 trust. Padayon niya, padayon niya. Bisan sa iyong atubangon, padayon sa iya. Ayaw undang basa, ayaw undang simba, ayaw undang devotional, ayaw undang bisan pag nagkaguling, ayaw undang. Mauna ikaw o ako. Mga buhing, mga bato, natukod diha kang Kristo. Hallelujah! Salamat, Lord! God, the glory, the honor is to you alone! Woo! The rock of all ages, the rock of all salvation. Thank you, God. Salamat sa imong pulong. I know nagministeryo sa matag usa. Nag-usab sa mga una-una. Pahinumdumi mi, Holy Spirit. Sa diyang mga tubang mi. Isa yun ra kay pagkatubang kung walay mga negatibo nga maabot sa among kinabuhi. Apan sa dihang naanay mga kagubot, naanay kalipog. Lord, pahinumdumin mi. To call on you. Tawgon ka o saligan ka. Duhara ka butang, Lord. Muduol, musalig. Come to your word. Come, Lord God. Kung di na mo makaya, Lord, muduol mi sa mga leaders. Muduol mi sa pastor. Aron, Lord, matabangan mi, Lord. Kay we are living stone. Kipatong-patong minimo, Lord. Aron mahimo ming kusgan. Adiha kanimo lamang, O Diyos. Thank you for the church, Lord. Kaning iglesia Ginoo natukod nimo. Ikaw ang batuan ng iglesia. Walay tag-iyaan ni ikaw ang tag-iyaan ni Lord. Naalang may karatula, but ikaw ang among cornerstone aning iglesia. Ikaw ang bato diin mi nagtindog, Lord. Napatukod mi sa imong pulong, sa imong presence. Woo! We give you praise. Pinakakusok ka palakpak o pagsinggit para sa Ginoo. Yes! Woo! Thank you, Lord. Amen. Lingkod mo, Mike Son.